Basta mo to lamang gadyag ka dyan mo salig pagkas Ginoo ba sa pilan pa nimo pagampo. Madyong bantang ninyong tanan guys, sama na ko luto. Wala naman ko nagkuhan video kay sige lang magbalik-balik o man akong kuhan luto. Yung palit mas mamag isda kay na may suroy nga isda ganiha nga. Sana galunggong, sana daning galunggong ma. Burot-burot. Ning palit siya tengas kilo hanggi sabaw hanggi prito ja nagluto kong pizza nga gibutangan na ko antuna. Yadas mama na misbis. Sige yan natug pa. Unja si Junjun to aning biyahin na siya. Nawon ko nung naghanggi patubo nga kamatis. Naman kagipatubo nga kamatis dahil nagagmay. Hindi mo kong tambok ang juta na ni Mano. Ang juta na ni kaya tambok bato-batoon. Bukid bato-batoon no. Manang mga tanon, mga niwang. Nagkaning nga ipangbutang sa kaang na mga juta ba dyan ang pinalit? Sa mga bata ng sugo ko. Yung may kakuha ang juta kay puro man bato-bato. Ako tikuha sa una dito babaw. Asa? Dito lagi sa babaw? Walang luyuan ang naikuan diha. Yan may kalsada? Matabog pa kalsada? Dito ko tikuha sa una. Sagpot na pud guys. Kaming pangibtan. Dali ra kadyo na nubo ang kuan. Sagbot. Basta sige guanuan ang mga sagbot dali ra pud manubo. As na madyo maning pangibtan kay maibot jud tanang ugat arong dugay makakuan ba? Dugay makatubo. Sagbot na. Painit po tas kuan adlaw kay vitamins madya po ning init sa adlaw. Isayra ko mainitan kay nara makusud sa bahay pirmi. Nagawas ako na ni nagabuntag ginagkuan. Nangihig, mamislis. Ning dako na jud ning dako na siya. Tambaw ra ba kuno ni ma? Kanini Kaning buwaka. Tambaw ka ng kuan mga paso kay kuan man nabugnaw kuan ba ipapilit sa untay na paso ka kana kuno mo ihampol pero mabugnawan kuno agimuhang kuan paso narang kagamay mo ni jangi itanem janara po dari na namilit taghan na jang salingsing jagang banda ang gibalhin dito kay magsigig katandagan as mingkoy dani magsigig latay-latay kaniya ganin ang ibalhin pud na ikaang dito nga kuan ba wa nay sud anang ibalhin adto para nang ipaduod ato sa kilid sa bang sugod nagpamuwak ang bumbil na color orange. Muwak na silang sugod. Para ba ninis-nis ni Giyan sa isang aping ning kuan guys sa lubira. Ang kalami sunod nag-aping kay agaping ni Giyan kay aramang ka amis. Tubuan na siya ka ng mga bugas-bugas. Mo na ijang kuskus. Kaning alubira mo nang nagtanom ko. Kay lami magajud ning pure kaysa katong nay baligja. Kaya gamit mapud mi datong kuan baligja mo pud yung ibutang sa hangnaw. Katong aloe vera nga gel. Koy nagansa mga dihaming koy. Isa nimo ang gikaon. Unsa nimo gikaon? Ngkaon mas mingkoy ugat sa kuan sagbot. Ay tambal day na. Isakitan siguro nagtijan kay ug mukaon kunog
Ang sagbot ang iring, sakitan ko nagti dyan. Na, ikaon oh. Naming ko'y paningkamot jud. Lami ming ko'y. Lami, gimadyo mo dyan ni ngat-ngat ng ugat. Oh. Oh, giadyo-adyo dyan ni Jagtilap. Kaya wag din mo mingkoy, mukhaon makagsagbot. Gapa pa. Mama guys, si Jenna misbis. Hindi nga man ang jagkuhan pa misbis. Namatay bitaw rimao katuwato ang gisud. Namatay. Nagatungato ang gisud ba nga buwak das ni Agi. Ito na naman yung gamitan ni nang kaangang tusukan na to sa isa ka banda. Okay. Ito ni one guys. Tusok na to dari sa isa ka kaang nawa na isip. Hanang nabalhin. Balhin na nahagi sa kakuan guys. Tulo raman na sila nabuhi katong daan hagi kas buhol. Ito isa. Oh. Danas buhol katong ning uli ko. Tulo ray nabuhi kay sige magugtandugo ni Mingkoy. Pag ibot mo dai wala na gyud gamot mga mata. Wa na patay na jud. Gawas itong matay. Kaya katulay ko ana sa dugay na ba ito ya? Dugay na ba ya ng kain? Asning koy. Una ning gitanaw. Tijuros pa ni karon ning anamanam na sila ko ano, bukad. Agros. Yan dari ka ha. Wala mo ko naka. Hello dari. Na mga dagto na sila. Ang mga kalipay. Ang lantaw-lantawon, tambaw sa kwan guys, stress. Balag mga dahon-dahon rin eh. Makalipay magkutanawon. Nagikot-kot lagi. Makayudan eh. Si mama naglingkod na misbis. Kita si Jangko ang tuhod. Habit ang giingnan si Jang nga ijang puungan. Ijar manggihuktan. Nang magkuha si Jang, ijar nang bilaw ng hukot. Na, ijang gihuktan. Tanawa oh. Ijar nang gihuktan kang magkuha si Jang, ijar nang bilaw ng hukot. Ha, manang ipapuungan kaya nang musalingsing mo bura ba? Dita maglisod og kuha. Kuman ni Jang puungi. Ijar siguro ni Jang puung agmurot na ni Jang nang kuha ng kuwan dahon nato ibutang ng isa ka kuwan, isa ka banda kaya duha naman dito kana bayulit nagbuwak ako nang pinalit sa merkado sa una 50 gamay pa na. Karon kining dako nanindot na sa buwak mura kalatsot si na color violet. Oh. May ganahan mo ko sa buwak mo ha, gipalit ko na pud na muwak og balik. Kuan jud. Ang tuwanga kay way puwas og pamuwak. Naman. Na. Oo, kana sa ano taon. Naghanak ka og buwak. Nangayo ko na dito sa Daghang nangadyo na makay tambaw kuno kanang ubag-ubag ug kanang tambaw og samad. katumang kuan, katong original nga, katong na Bisaya nga kuan. Kana pod. Dai tagay babaw ni ngari. Di man na Bisaya nga anto nga. Da, ila laging itambaw.
lang. Oh. Kuan man nila ng ano? Indonesia, Bisaya. Dahil ni nga rin nga kuwan, babae, nangadyo si Jack kay Jack kunong itambal sa ijang hubag. Hubag kunong away buthanan. Ija kunong ikuan. Ipapilit. Katong kuan, papijuros. Kanang mga wapakabukad ba? Oh, kato ang antuana sa una. Diha ko ang antuana sa una. Diba? Namatay, nagipang sapsap ni Junjun diha oh. Buwa. Dugay na ni ma, kay ara namang dako ah. Ha? Pagbay lang yung bulang pa. Nangayo ko na dito sa ilang tanawan sa una. Dako naman. No panina pang arlihi dani ani magagi-agig mga tao. Sa una, diri na ang Man nang ipang butangan kay makurat na naman ko kay na may buto diha. diha. Ano raman diha mo? Agi nga naman ta didto. Di naman mo libot ito. May sabi mo. Mo na hang ipang butangan dana kay rong mo. Arong mo libot ra sila dari. Dana. Tiog di makurat na laman ta dari ta maglingkod-lingkod sa tiris na nay tao diha mo kalit ra maggawas sa mga tubangan. Makurat na naman ta. Mamanang dana kay makitan man nimo kinsa ng tawhana diha maglakaw kay mo kuan pa man. Murabag mo paso pa sa stage dari, ya mo ngari-dari sa tubangan. Hindi na ka makurat og kinsang tawhana kay makitan naman nimo. Mingkoy, aras mingkoy lawa man. Sakitan siguro tugtian makira naman kaon sa sagbot. Mo manitom na. Kaon. Mga tigulang man. Nagiring og mo kag sagbot di sakit tagti dyan. Nga man ay ilang gingan pod. Lawrence, may klase? Tug pa. Dugay to kay mama na ija. Inag may klase dugay matug. Butilya. Oh. Og na may limon gagmay. Wala na soft drinks. Wala lang jud. Dako na lang kay rong para bumbong ba. Dako na ni mo Rins. Siguro na uyab ni. Dako nang nurin sa una pagabot na dani ara pa nang kagamay mamalit og sudante palit kog hotdog te gamay pa kaadyo. Tara nang dakuan na. Dani mo ko maligjag sudan guys sa una dari gahang lamisa og ibutang. Na display kog sudan kada buntag. Karon kay di man magsilbing magluto-luto rang mahala naman nag palitenin anja. Namang gali og kuan sa Manila. Di sana hindi mo nakuha ma kana magikabtan. Ano man daghan na no. Ako ko ano yung gamot na may ko. Mula na gininit mo na akong gimnon. Tamba bitaw na anti-cancer. Pwede pa lagaon. Anti-cancer danong sagbuta padpad manas amo sa buol. Padpad bitaw sa uban. Agdanhi Bila-bila. bila-bila. Mag-ina man pus na nanay jang ibabad. Gininit naman yung pwede. Wala man poy kumo sa pagsuway. Ako igagaw yun. Ay, gid pa sa kanila. Ito ko igagaw. Anti-cancer bitaw ko Pila nung. niya day kay nalaos na ang kuan sa ilalim. Oh, so sige nag-inom Nalaya na. na itom. Sige nag-inom ani. Man po nang nabasan sa mga kwan, gikalat man po na social media na daghan lagi ko ni naadyo da ng sagbuta. Ang uban di man ito. Agaban pa di mo to, pero wa pa dya po kumo sa pagsuway. Masuway di ay. Suway. Ako ginom siya nga inom na diyan isa ko. Duway lami. Dudong di bilog. Oy, klaro.
Padpad. Bad man yung sa uban. Daghang na adyo mo po dana. Danok na lang sa pinasaya. May tubig. Pero ang ako yung igagaw mo, inusulti na ko ano. Hindi tao. Suway na mag siya. Upirahan siya kay kuan naman to siya kanang upirahan lang dito siya kay pag ultrasound nakitaan man sa iyang kuan. Tapos pag kuan niya kay kuan man nang naay pag upira na niya kay naitom na dito sa ilawom sa iyang kuan. Oo. Naitom. Kay sige masaginom dana. Sige inom ani. Naitom ko no. Sa digyo ko katuulin. Nana siya. Dira na yun may katungkad. Basta mo to lamang gadyag ka dyan mo salig pagkas Ginoo ba sa pilan pa nimo pagampot. Kay gabayan ramang kadana. Ang uban di ko matuman kay Nibita mo to guban kay sagbot ra kuno. Imposible daw kay sagbot ra. ay nabayan. Naman ni kuan nga kuan. Herbal nga bila-bila. Nabitaw. Dili lang uwa ko kadung dini sa radyo pero dito sa Mindanao kani gid pirmi kuan. Kinamang ko'y nakadiscovery nga kanaray ijahang gitambaw na adyo ijahang kidney. Katong na yung mga bato-bato ng gawas. Kanara ko na ijang gitambaw ma. Kanira bitaw kuan man ni. Ang uban di man to. Dito sa Mindanao kani may ako. Tambaw ko high blood. Basta antay cancer ko no. Na napoy nagka-cancer nga na adyo dana. Ay ang bayas Ginoo ba. Na normal na baya akong kuan. Sige lang kog ihi kay tumo dani. Inaani man gud ko namang gud ko UTI sa ulo. Ano si kagiihi karo malimpyuhan? Oo, niya. Sige ko pangihi niya. Sige po ko yung tubig. Yung tubig. Daghan man kay akong inom. Kana day kuno pong kuan. Tangad. Tama. Himong lagaon, daghan po'y mga kuan dana. Matambawan sa imuhang lawas. Panglimpyo pod sa imuhang organs. Mamahaw na tama. Nagukad ko.